sakit ay kung saan mawawagi. Ilat at tulog ay bababa mula sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may lamala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating na mahilig ka? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganan. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag og kadaugan ug naghatag kanato og panalangin, nagtagbog nagatiman sa tanan. Sa ato karon nga panag-uban, ato ning ablihan og sugdan sa pagpasalamat sa Dios sa pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Ug akong gihangyo matagusa sa pagampo ug dili nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa matagusa. Magampo kita. Amahanam o nga Dios nga makakagahom, Dios nga maoy nag-uban kanamo, Dios nga maoy nagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan, Dios nga maoy nagatiman sa tanang mga tao nga minangop mingsalig mituo kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig kanimo. Niya kami o Dios aron among mahatag ang among kinabuhi sa pagdaig pagpasalamat kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman o pagtagbo o paghatag pagtubag sa among mga hangyo kanimo. Salamat o Dios nga nining taknaa imo na usab nga ipabati kanamo ang imong presensya. Imo na usab nga ipabati kanamo ang imuhang gugma ugad, ang imong kaluoy nga diin maoy muhatag kanamo kusog kaisog kadasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Bless Ginoo ang among kinabuhi sa mga pulong nga amo karong madunggan, mga mensahe nga gikinahanglan namong masabtan. Salamat o Dios sa imuhang pagtatiman kanamo. Na sa among panag-uban, ang imong pulong mo'y among madunggan, ang imong tingog mo'y amo ang madunggan o Dios sa among panag-uban. Ug among gideklara o Dios ang imong pagkamaayo, ang imong pagkagamanan. Wala gayon makalabaw, walay makatupong kanimo o Dios. Tungod kay ikaw ang Dios matinud-anon man. Dios ka nga dili gayud mo pakya sa imong mga pulong. Dios nga mutuman gayud sa imuhang mga mensahe. Busa man salamat Ginoo nga among nasinatian ang imong pagkamatinud-anon sa among pag-alagad kanimo. Sa among karon nga panaguban, i-bless Ginoo matagusa sa pangalan ni Ginoo Hesus.
Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw sa tanan. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, maghisgot ta karon og unsaon pagbiya sa bisyo. Kung kinsa po'y makatabang nimo aron makabiya gid ka sa bisyo. Pulong mga kaigsuonan nga maghisgot og bisyo, og samtang nga nagapalamalandong ko sa ikaduhang Korinto, kinahanglan nga dili usa nako tukion ang ikaduhang Korinto sumpay sa mensahe kagahapon. Tungod kay dunay mensahe ang Dios nga iyang gihatag alang sa matagusa, ilabi na sa ato mga kaigsuonan og inyo pong mga kaila. Og dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa atong kinabuhi, diin magtudlo ang Dios sa ato karong panag-uban kung unsaon pagbiya sa bisyo ug unsay gikinahanglan mga kaigsuonan, kung kinsa po'y gikinahanglan, kinsay gikinahanglan nga imuhang kauban aron makalingkawas gyud ang tao sa bisyo. Kay matud pa sa drama sa radyo sa una nga kini ang akong suliran, matud pa nga kitang tanan, ang tanang tao gikuluhaan nagsuliran. Adunay mga suliran nga dili mapas-an nga ikaw ra nagkinahanglan kaabag katimbang sa pagsulbad niini. Apan kinsa man ang gikinahanglan insakto og maayo nga katimbang kauban aron makalingkawas gyud ka sa bisyo. Mao ni ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan nga mga pulong ug mga mensahe sa Dios. Unsaon pagbiya sa bisyo, kinsay makatabang nimo aron makabiya gyud ka sa bisyo. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa matag usa. Mayong buntag, mayong pakiguban sa tanan nato mga suking tigpaminaw sa Shiny Pimuan 1.3 FM radio nga nag-inusara diri sa Kabukiran sa Malabuyok, nga himutang diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Sa tanan nga mga listeners, sa tanan nga mga nagpaminawan ni maong FM station, I declare blessing right now sa matag usa. Og akong giipangayo ang gahom sa Dios, ang mensahe sa Dios. Mupuyo kini sa matag kasing-kasing nga namati og naminaw sa ato karong panag-uban. Og dunay kausaban, kabag-uhan nga moabot, makit-an, masaksihan sa matag usa ninyo kakinabuhi. Mao ni ako nga pag-ampog, akong gideklarar sa atong panag-uban nga kini mahitabo og inyo ning masaksiyag mabati nga dunay gayoy kausaban ang tanan. Dalaygon ang Dios, magpanalangin sa matag usa. Mayo nga pagpaminaw sa tanan nga mga nakasulod na sa atong FB Live, sa ato ang Facebook account, ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning sa tanan. Alang sa mga mo replay, I declare blessing og ilabi na gyud sa tanan nga nagsunod na niining mga taknaa. I declare blessing right now og ang pabor sa Dios atong masinatian. Importante, siya lamang ang atong malagaran. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Mercy Yuba Quirion. Good morning, Pastor. God bless you all. Mayong pagpaminaw ni Litis Gondaya o Ruel Lacson. Blessed morning, Pastor Gideon. O si Rosalyn Toniacaw Mires. Good morning. Si Emily Muaris, have a great day po, Pastor. Amen. Si Anit Search Baynosa Orindo, maayong nga buntag. Si Mercy Yuba Quirion, Pastor. Request kog song, ikaw ang kusog. Ako ang pagtagad mga kaigsonan ang gi-request diri sa itong programa. Ikaw ang kusog, awit makalangit.
Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Sophia Chan Algar og si Vicky Sarigomba Kumidoy og si Rochelle Gabas Inggit morning og si Gina Kamahalan matot pa. Maayo nga butag Pastor Gideon og salamat sa Ginoo kay naka-live na pud ka. Makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi uban sa tibok mong pamilya nga malahotayon sa pag-share sa pulong sa Ginoo sa tanang viewers. God bless you always together with your whole family. Request kog song Lahotay. Sa imong gugma. Maayo nga pakiguban o good morning ni Sister LV Lopez. Maayo nga butang Pastor. God bless you po. I'm watching sakyanan dirimi nagbiyahe sa Bulacan. Amping mo sa inyong biyahe o gubanan mo sa Dios. Sister Gingging Simpron, matot pa, good morning Pastor, kumusta? Salamat nga makapaminaw na jud ko sa imong wali karon Pastor. Nagpasalamat ko sa Ginoo sa ihang pagkamaayo nga gitagaan kita sa kanunay maayong panglawas. God bless sa tanan nagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko. Pwede request ko awit makalangit Lahotay og Dito sa Cross. Sa imong gugma. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Alsula Bernadette og maibuntag ni Modi Hasis og ni Roel Lacson og si Ginalyn Villaera. Good morning Pastor Gideon og si tanan nga naminaw ning maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon Pastor. Request kog awit makalangit hangtod may kinabuhi. Ilan mo pagsimba kanimo o Diyos unsa man kalayo ang Mayo nga buntag ni Mimi Dalio. Good morning Pastor, watching from Davao City. Request kog song Lahotay. Okay, ako na nga kandahon o niya. ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo. Mayong pakiguban kay Listi Pargan Rivas Rebulin. Maayong nga buntag Pastor og sa tanan. Thanks to God makabati na pudta sa pulong sa Dios. Request song Pastor magpabilin. Hud ako sa tiilan mo pagsimba kanimo o Diyos. Si Bing Itsanap, matot pa, good morning Pastor. Ngutana ra ko Pastor, mahitungod sa akong damgo niaging gabi og matot pa akong iyaan namatay kuno og naa na sa lungon. Hasta daghan man daw kaayo nga tao Pastor, niya iya anak nga lalaki naglangoy man kuno sa dagat pauli diri sa Mindanao Pastor kay tuwa man iha anak karon sa Luzon. Nga kini akong iyaan karon nga ako ang nadamguhan nagluyah na siya Pastor nagsakit di nakaayo mukaon. Salamat sa paghatag tagad Pastor. Okay, salamat kayo sa imuhang paghatod diri sa imuhang mensahe sa imong damgo. Ato sa tagapagtagad no, ang awit makalangit hangtod may kinabuhi. Ang imuhang nadamgo nagpakita na sa gitawag panginahanglanon. Ang anak sa imong iyaan murag serbi tagsa no. Imong iyaan onya ang anak to sa Luzon. Tagsa nimo naas panginahanglanon maglisod sa pagbiyahe kung pananglitan mubiya ang imuhang iyaan. Ang paglangoy sa dagat naghisgot na sa panginahanglanon og dunay mga problema nga gikinahanglan nga imong tabangan. O kining maong damgo nagpakita ni nga nagkinahanglan sila og abag sa imuhang gugma alang kanila. Salamat kayo sa imuhang paghatod sa imuhang damgo. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay sa pagkamaayod jud sa Ginoong Hesukristo. Pastor, good morning kanimo ug sa tanan nga malipayon sa pagsunod sa imong life. Amen. Si Dave Mingito Garcins, good morning. Og si Freddy Aquino, Pastor, maayong buntag, dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Matod pa, Pastor, nagdamgo ko nga nagdala kog jeep.
gipasiruhan subay sa dalan kay ipasundo daw sa ako ang mga estudyante. Pastor, pag abot nako dito, akong nakita ang jeep nga napuno na sa o gitawag ko sa akong kauban nga street preacher nga ako daw ang padadon og drivon sa sakyanan samtang nagbiyahe mi. Akong nabantayan nga lahi man daw ang among giagian og ning hunong ko kay akong nabati nga di maayo kong mopadayon ko, kay akong nabati nga madiskrasya mi. Akong gibuhat ming atras mi padulong sa ibabaw sa lamat sa pagtubag. Okay, salamat kaayo sa imuhang pagpaabot o pag-share sa imong damgo. Ang jeep naghisgot ni sa gitawag simbahan, tigumanan, tapukanan, ministry. Ang dalan naghisgot ng doktrina. Ang simbahan nga imong dalaon or pawalihan, dunay panahon nga imbitahon ka o dasigon ka sa pagwali, pag-share sa pulong sa Dios. Lamang sa dihang magsugod na ka sa pagwali, imong mabantayan nga lahi di ay ang ilang doktrina kaysa imuhang nakatunan o gikinabuhi nga doktrina. Muna nga dunay mensahe ang imuhang damgo. Ang ako ra nga ika-advise nimo, ayaw sad pagsibog ug ayaw pagbalibad kung pawalihon ka. Ayaw ra gyud og sibog, ayaw pagbalibad kung pawalihon ka. Kay usa na ka pabor nga mahatod nimo ang pulong sa Dios. Malahi man ang doktrina ug lahi man ang karatula, importante nakawali ka. Mayo nga may buntag ni JG Mains og ni Roel Lacson, request kog awit Makalangit Pastor Gideon, hiram sa Dios ang ating buhay. Sa kahugawan, imong gihinluan, kinabuhi ko karon, nahugasan sa hamili mong dugo. Walay saman, kanimo kang gamanan, walay arang magkatubong sa gugma mo. Mayong buntag ni Roel Aligado, good morning. Og ni Michelle Toko, good morning ninyo diha. Og ni Jonel Bingaan Bosarang, og maayo nga pakiguban sa tanan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Ako mga pagdasig nga padayon natong i-share ang ato ang FB Live aron makadungog usab ang imong mga higala og mga silingan. Awit Makalangit, ako ang pagtagad magpabilin dirilas ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Daghat alan tuson, makapahiyong gihapon, walay angay nga kabalakan. Kay siya nga nagtuyo kanato, makagagahom sa tanan. Pagkaanindot ang kinabuhing Kristo kanon, bisan daghag alan tuson, makapahiyong gihapon, walay angay nga kabalakan. Kay siya nga nagtuyo kanato, makagagahom sa tanan. Magpabilin kami kanimo, problema may kasulbaran, way makababa.
Maayong nga buntag ni Jocelyn Oligar, maayong nga buntag pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Maayong buntag pastor og sa tanang-tanan nga kaigsuonan request ko og magpadayon. Pastor G, salamat. May buntag nimo diha Brother Josepino Paran ato igsoon nga nanog ka diha sa Compostela. Si Brother Emilio Gabos Bugos, good morning. Og ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay, pastor, mangutana ko sa bautismo pod na ba? Sa pagbautismo pod na ba bautismohan ang bata nga wa pa nag-edad og 12 anyos? Kaysa akong pagsabot 12 man ang edad kay diha man si Jesus nagsugod sa pangwali about sa sabot nag-edad nga giingnan niya si Juan nga nagbautismo siya matuman nga sugo sa amahan. Okay. Bautismohan ang bata nga wa pay nag-edad og 12. Sa Biblia, mga kaigsuonan, ang insaktog yung bautismo sa Biblia kanang ang tao kailan nag unsay maayo unsay dili maayo, kana bitawng kailan nasagsala aron makahinulsol siya kay usas mga requirements manggod sa bautismo kanang paghinulsol. Mao gyud usas mga gikinahanglan nga masabtan sa tao. Ang bata mga kaigsuonan wala gyud na gipakita sa Biblia nga dunay bata nga gibautismohan. Og ang gibautismohan diha gyud sa Biblia kato mga taong una sa tanan mituo og kantigo nang maghinulsol. Si Danilo Ramos, maayo nga buntag pastor Gideon, salamat sa Dios nga makapaminaw na pod mi sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Si Roel Binives, maayong buntag. Og si Bingit Sanap matud pa pastor akong iyaan nga nagluya na karon pastor Gina Shiran na siya sa ako ang mga kaigsuonan sa word ni Lord. Matud pa dire midawat naman siya pastor nagapaampo na pero gipa alburalyo na pod siya sa ihang anak pastor. Dapat ba nga undangon na ang pag-share sa pulong sa Ginoo ngadto sa ako ang auntie pastor? Ang imong auntie kana bitawng naa siya sa gitawag unbalance nga panghuna-una. Dili siya makahuna-una ang insakto tungod kay naasas nagluya siya. Lisod man gud kaayo nga maghuna-huna ang tao labi na kung naay balatian. Kanang kumbaga kapit patalim na lang. Tungod kay nasugdan naman siya sa pag-share sa pulong sa Dios, dili dapat undangon gawas lamang kon mobalibad ang imong auntie or kaha ang pamilya. Dili na tulubagon sa imong mga kaigsuonan nga nag-share sa pulong sa Dios kung muundang sila sa pag-share. Siyempre gibalibara naman sila, pero kung wala pa sila balibare or wala pa sila prangkahi, dapat ipadayon ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Unsa may ilang gibuhat og pagtuo-tuo, importante ipadayon ang pagwali sa pulong sa Ginoo. Gawas lamang kung dili na sila motuo o mobalibad sila. Si Mark Joseph Monticelio matud pa maayo nga buntag pastor og sa tanang tigpamati may buntag. Si Joljim Pancio, good morning. Og si Susana Pablio, good morning sis. Og si Sanchez Ana Corita, good morning sa tanan. Ligaya ko na ako'y isip. Akong gidasig ang matag usa mga kaigsuonan sa pag-share ni ini ngadto sa inyong mga kailakigala labi na sa inyong pamilya. Kaya ang atorong hisgutan mahitungod ni sa bisyo og unsaon pag biya sa bisyo kinsay makatabang kanimo aron makabiya ka sa bisyo or kinsay makatabang nila aron makabiya sila sa bisyo. Ang bisyo mga kaigsuonan usa kini kahilo nga wala makit-is sa tao, wala masabti sa tao. Kung ang taon magbisyo,
ginahinay patay ang iyahang maayong tao, ang iyahang maayong pamatasan, ang iyahang maayong kinaiya, ang maayo niya nga pamustura, ang iyahang maayong pagpuyo, kahimtang. Kumbaga ginahinay pagpatay, pagkawat, paguba ang unsamay naa sa tao kun ang tao mailalom sa bisyo. Ang bisyo mga kaigsuonan imo gunang makit-an pod sa Biblia. O gatudlo pod ang Dios nga walay laing makatabang o walay lain nga mga makagiya nato kundili ang pulong ra gyud sa Dios. Ang bisyo usa kini ka delikado nga kahimtang sa matang sa kanabitang kinabuhi sa tao. Daghang nangamatay tungod sa bisyo. Daghang nangaguba nga mga relasyon tungod sa bisyo. Daghan nga mga nasakitan tungod sa bisyo. Ang bisyo mga kaigsuonan usa kini ka kanabitang kahimtang nga lisod balibaran sa tao. Labi na kung ang tao na adik na niini. Kanabitang naulipon na ang tao niini. Og ang bisyo mga kaigsuonan usa kini kadakong limbong sa kinabuhi sa tao. Ang tao nga nagbaton niini wala sila makakita, ni wala sila makasabot. Lisod sila pasabton tungod kay nalimbungan og naulipon sila niini. Ang mga tao kaniadto nga imong makit-an sa Biblia mga kaigsuonan nga nagtuo og Dios, naa sila pagtuo pero ni submitar sila bisyo. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban. Og ako lang ipahibalo mga kaigsuonan nga dili lang siguro ko mo taas pag-ayo sa pakig-uban sa atong programa para maka-live pa ko unyang gabi tungod kay pag kanabitang pag-ingon sa usas ako ang kaila nga pastor, ang pagsulti mahitungod sa kanang pakigsulti ilabi na sa live sa social media, kung moabot ta gani nig pila ka oras daw sama ni sa lupig pay nagtrabaho og 8 ka oras ngadto sa 12 ka oras. Kay ang usa kuno ka oras o 2 ka oras equivalent kuno na sa nagtrabaho ka og 8 ngadto sa 12 ka oras. Mao na nga ang pag-share sa pulong sa Ginoo buntag o gabi ako gyud nasinatian nga duna gyud siya kanabitang duna gyud siya kalahian sa pagtrabaho nato sa ato ang naandang trabaho. Labi na kung trabaho nato paningtonta mas makaayo siya duna siya makuha nimo nga kanabitang maayo. Apan kung nagtrabaho ka nga nagsigira kag sulti nga wala ka paningti or kaha nang relax na imong lawas, usa sa mga nagdiscuss niini nga matod pa usa ka doktor nga nag-ingon nga ang 1 ka oras 2 ka oras nga nagsulti lang ka equivalent na siya sa 8 ngadto sa 12 ka oras lamang tungod kay dili man ta doktor gyud, wala man ta masayod gyud unsa ka tinuod, naara gyud ta sa gitawag mga experience kung unsa gyud ka tinuod ang mga diskusyon. So dili ta maka saksi o dili gyud ta makaingon tinuod kung dili nato masinatian. Pero kung ako ang tan-awon sad, daghan na sad kaayo nga mga pastor nga nag-advise nga ang pagsulti ilabi na ang pagwali sa pulong sa Dios buntag o gabi nga moabot sa 2, 3 pataas ka oras, grabe na siya kahago. Grabe kuno na siya ka kanang
kabugat kumbaga sa trabaho. Ang akong ipasalamatan ang Dios nga sa pila na katuig nato nga pakiguban sa itong programa, nag-start ko og live sa Facebook matag karon og unya 2020 atong miaging 2020 kay misod ang pandemic 2020 naman. Nagsugod ko og broadcast sa FM radio 2015. 2014 nakasod nako pero dili pa gyud ako'y nagdala. Pagka 2015 nakasod nako og ako gyung na matikdan nga lahi gyud tinuora kung padayon kang makigsulti labi na kung buntag o gabi. Kaya atong panahon na may mga recording tibok adlaw, magsugod mi og record para sa among broadcast alas 4 sa kadlawon. Gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes ang amo ang gikinahanglan i-record. O niya amo ana siyang pitahon sa pag-record gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 3. Pero kung kaya namong humanon alas 8 hangtod sa alas 11 maniudto nami. Gikan sa alas 8, alas 9, alas 10, alas 11 kanang 3 ka oras na mo record sa una. Mabati gyud namo ang kanabitang tugbang sa kahago sa pagsulti sa atubangan sa mga gadget. Kay ang ako ang giatubang ra gyud diri mga kaigsuonan gadget. Una nga pila ka buok gadget ang akong giatubang. Usa nga atong gikuhaan sa sounds, usa ka monitor nga gikan sa sounds, dayong usa pod ka monitor para sa FM radio, og ang ato ang monitor para sa live, og ang ato ang monitor sad sa inyohang mga mensahe. So sa akong atubangan mga kaigsuonan puro ni siya gadget. O niya ako ang pasalamatan ang Dios nga medyo nihinay-hinay gyud og hayag katong usas akong pag-umangkon nga miari mi-adjust sa atong computer. Muna nga doon na gyud say kuan resulta. Pero kining tanan mga kaigsuonan alang sa kabaguhan, kaluwasan, alang kini sa maayong plano sa Dios sa matag usa. Tinuod gyud giingon ni Apostol Pablo nga dili mahatod ang mensahe kung walay mo sakripisyo. Nagkinahanglan gyud nga dunay mo sakripisyo. Una sa tanan ang nagsugod sa pagsakripisyo si Ginoong Hesus. Iyang gibiyaan ang ihang pagkadiyos mingnaog sa dinhis kalibutan aron mahatod lamang ang maayong balita, ang plano sa Dios madunggan og masabtan lamang sa kinabuhi sa tao nga mao kita. Og nakaanit kita, nakapahimulos kita sa mga sakripisyo nga gihalad sa atong Ginoong Hesukristo maingon man sa mga apostoles. Daghan nga mga nakabenepisyo sa mga sakripisyo nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Kining atong kabaguhan nga dili nato mabayran, dili nato ni mahulog-hulugan, na bisan unsang ahensya sa gobyerno dili po nato ni makitaan. Kanang imong kabaguhan, kanang kaluwasan kung kinsa ta karon mga kaigsuonan, dili nato ni makuha sa eskwelahan apan makuha nato diha sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Mauna nga miingon si Apostol Pablo pagkabulahan sa mga tiil ni adtong mga taong nagsangyaw sa maayong balita. Tungod kay dunay mga bugat nga ilahang gisakripisyo o kining tanan tugod ni sa planos Ginoo nga ikaw ug ako dili mabilin sa takna nga mobalik siya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa ato karong panag-uban. Atong oras karon alas 10:25 naman sa kabutagon. Sa atong panag-uban akong giampo nga duna nausab kitay makatunan. Ug kining atong makatunan gusto sa Ginoo nga dili nimo ni taguan. Kay ang atong makatunan karon, ang imong makatunan karon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, makatabang kay ninimo og sa imong pamilya, labi usab sa imong mga kailag higala. Busa ayaw usiki ang imong mga nakatunan sa mga ako nakakat-on
ug ako ning gi-share nganha kaninyo uban sa ako mga pag-ampo nga inyo ning i-share usab sa inyong mga kaila. Kay kun inyo ning i-share sa inyong mga kaila, mabag-o, mausab, og paingon sila sa bagong langit o bagong yuta. Apan kung dili nimo ni buhaton ang pag-share ni ini ngadto sa imo mga kaila, magpadayon sila pagpanaw, paingon sa kalaglagan. Mga igsoon, ako mga pag-ampo nga sama kanako nakadawat sa gugma kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Inyo usab kining maambitan, inyo usab kining mabatunan ang kadasig o gugma sa pagsangyaw una sa tanan sa pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Kay sa panahon nga ato ning makit-an sa atong kinabuhi, ako moingon nga sa ngalan sa Ginoo, bulahan ka nga nakabuhat niini. Kay ang tao nga nagwali o nagtudlo sa pulong sa Dios, nagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, dili gid na kalimtan sa Dios. At timanon gayon na sa Ginoo. Og ang Dios nga nakakita kanimo, excited siya nga ikaw moatubang sa hukmanan kay iya gyud kang angkunon nga iyang mga katawan. Mga igsoon, ako nagtuo nga doon na mo'y Biblia. Doon na mo'y mga pulo nga inyuhang gitipigan. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa kadasig. Labo sa tanan, sa kalipay, sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Ang pinakasentro sa ato karong mensahe kining bisyo. Ang bisyo mga kigsuonan, ikaw ug ako saksi nga daghang kinabuhi na wagtang aning bisyo. Daghang kinabuhi nga nawa tungod sa bisyo. Dili lang kinabuhi nga nawa, daghang mga pamilya ani nga nabungkag, daghang relasyon nga nangaguba tungod sa bisyo. Maghisgot kay tag bisyo mga kigsuonan, mga butang nga wala ta tuguti sa Dios. Mga buhat nga salawayon at tubangan sa Dios. Bisan unsang klase nga buhat, bisan unsang klase nga mga gihimo mga kaigsuonan o buhaton sa tao nga dili makalipay sa Dios, usana kamatang nga bisyo mga kaigsuonan. Unya walay laing gigubaan na ang imong kaugmaon, ang kaugmaon sa tao. Walay laing giguba sa bisyo kundili ang kalipay. Daghang mga mawagtang sa kinabuhi sa tao kon ang tao magbisyo. Ang kalipay, kalinaw, ang mayong panghuna-huna, maayo nga kinaiya, mawagtang na siya. Usa sa mga inila kaayo nga bisyo mga kaigsuonan, kining inom o kaha sigarilyo, sugal, babae. Pero kasagaran nga ato gyung masaksihan kining pag-inom or pag hubog mga kaigsuonan. Giklaro gyud sa makadaghan diha sa Biblia nga ang paghubog usag yun ni kadelikado nga bisyo. Walay laing nga padulngan sa bisyo nga paghubog, imperno or kalaglagan. Giklaro gyud na sa Biblia diha sa Gipadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Gikan sa Old Testament to New Testament, diha giklaro nga ang paghubog-hubog usa ka dako nga problema sa kinabuhi sa tao kay makaguba kini sa kinatibuk ang hitsura dagway sa tao. Mga igsuon, siguro usa sa imong pamilya, sa imong mga kaila higala, mga parente, imo silang makit-an nga mao ni ilahang kalipay, mao ni ilahang kanang makaingon ta nga ilahang gusto. Apan ang gituohan nilang kalipay o gusto wala nila matikdi, wala nila
sayre nga magdala di ay nila ni kamatayon. Og dunay problema pagyod mga kaigsunan, usa sa mga dako kay problema diha sa kinabuhi sa mga magtotoo. Tungod kay dunay pay mga magtotoo nga dunay bisyo. Usa ka mga iladong bisyo kining paghubog. Dunay pay mga Kristohanon nga bisan saon nimo og tudlo maghubog gyapon. Walay pili, lalaki, babae, mga batan-on mag-inom. Og kung imo silang sultihan, ilang ipagawas ang dili na nila batasan, kundi ang batasan na sa bisyo. Kay ang batasan sa bisyo mga kaigsuonan o nasa tanan, manginsulto. Insultuhon ka lang, pakaulawan ka lang, o wala sila'y panahon sa pagdawat sa pulong nga muhatod unta nila sa kinabuhi. Ang ipakita gyud sa Biblia, alaot ang tao nga magbaton og magkinabuhi sa kalibutan nga may bisyo. Kinsa may makatabang kanila? Kanimo nga naay bisyo, kinsa may makatabang kanimo? Usa sa mga gipakita sa Biblia, ang makatabang sa tao, simbahan. Diha sa simbahan dapat naa diha ang mga hamtong, matured na sa pagtuo. Ang libro ni Apostol Pablo diha sa Galacia Kapitulo 6 nag-ingon dinhi bersikulo 1 ug bersikulo 2. Ang giuluhan ni Apostol Pablo, kinahanglan magtinabangay kamo. Mga igsuon, kung usa ka ninyo makasala, kinahanglan nga kamong mga hamtong na sa pagtuo, maoy magpabalik kaniya, apan buhata ninyo kini uban ang kalumo, og pagbantay nga dili usab kamo matintal. Pag tinagmay kamo sa pagpasaan sa inyong mga lantoson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. Responsibilidad sa mga magtotoo nato nga nag-amping nga dili ta makasala sa atubangan sa Dios. Responsibilidad nato ang pagtabang. Ang pagtabang sa mga tao nga nailalom sa bisyo o naulaypon sa bisyo. Ato silang tabangan, ato sila nga kuyugan nga makalingkawas sila niini. Kay usa sa gipakita dinhi nga kitang mga hamtong nasa pagtuo, kinahanglan kita maoy mubuhat aron sila mahibalik diha sa pagpangalagan sa Ginoo. Kay ang tao nga naibisyo, giklaro gid sa Biblia nga wa gyud na kapangalagan sa Ginoo. Usa sa mga problema mao ni sa mga simbahan nga gipakita karon sa kahimtang sa kalibutan, dili na hamtong kasagaran ang nagdumala sa simbahan. Tungod kay usa sa mga problema nga makita nato nga dunay mga simbahan nga naapoy bisyo. O kaha ang mga nangulo sa simbahan, maupay mudasig sa mga tao nga mag-inom sa makahubog nga ilimnon. Og maunang na ay mga simbahan nga wala gyoy porsyento nga makalikay sila sa bisyo. Kay wala nila itudlo unsaon aron ang tao makalikay sa kamatayon. Atong hinumduman nga ang bisyo paingon nas kalaglagan. Mura kana bitang nag-welcome na sa imperno kanang bisyo. Ang problema, ang tao misalig sa karatula. Bisan kon sa maong karatula daghan kaayong mga bisyo ra gihapon ang mga tao. Tungod kay walay makatabang kanila, kay bisan gani ang giilang hamtong o leader nga maoy nagdumalag nangulos sa ubang mga simbahan, nagbisyo raman. Kakita ba mog mga nangulo sa simbahan nga nagbisyo? Dili gyud na makatabang sa tao aron ang tao makalingkawas sa bisyo. Now, unsa may buhaton, unsaon man aron makabiya ang tao sa bisyo? Mga kaigsuonan kus Ginoo, kinahanglan mangita ka
o simbahan nga tinud-anay nga nagtudlo sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mga kaigsuonan maunay bugtong giya sa tao aron makalingkawas siya sa sala. Ang Biblia mga kaigsuonan maunay naikoy kompos bugtong giya. Nag-inusarang giya ang Biblia. Buhing giya aron kita makalingkawas gikas kamatayon. Na ang problema mga kaigsuonan dunay mga simbahan nga wala nila itudlo ang Biblia. Gibasa pero wala itudlo. Gibasa apan wala pasabot. Kung naa man gani basahon, pili-pilion rasad. Maunay problema nga may resulta og wala gyapoy kaubag-uhan og wala gyapoy kausaban ang kinabuhi sa tao. Kung ang tao wala mausab og wala makalingkawas sa bisyo, giklaro sa Biblia nga wala niya ang kaluwasan. Unsaon man pagkasiguro sa tao nga naluwas siya kung mailalom ra gyapon sa bisyo. Ang tao nga naulipon o nailalom sa bisyo samtang buhi pa, may paglaom pa. Apan kon ang taong namatay sa bisyo, natapos na ang tanan. Og naghulat lamang na sila sa adlaw sa paghukom sa Dios. Mao hinungdan ikaw ug ako nga naminaw ug nakadungog karon. Akong kamong gihangyo nga dili nato palabyon ang mga adlaw nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga mahimo tang panalangin ug mahimo tang kabahin sa kausaban o kapag-uhan sa atong mga kaigsuonan nga naulipon niini. Usa sa angay natong buhaton mao nga ato silang iampo nga tagaan sila gugma sa pagpangitag simbahan nga magtudlo ug nagkinabuhi sa balaang kasulatan. Ato silang dadon kanunay labi na ang imong pamilya, ang imuhang mga igsuon. Wala imposible sa Dios diha sa atong mga pag-ampo. Ipadayon ra gyud ang pag-ampo ug pangayoon nato sa Dios ang kausaban kanang kadasig nga ila usam nga babatunan ang atong nabatunan nga kadasig sa pagtuon sa balaang kasulatan. Kay ang tao gyud nga mubasa sa Biblia ug maminaw sa Biblia mga kaigsuonan kus Ginoo, doon na gyud resulta. Si Santiago mga kaigsuonan naa sa gipamulong sa unang kapitulo sa Santiago, kapitulo 1 versikulo 25 nag-ingon: apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag kagawasan sa mga tao og magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton, kay dili man siya kutobra diha sa pagpamati. Diha sa gipakita nga kahimtang sa maong mensahe, dili dapat nga igo ra nga mamati ang tao nga dunay Dios. Igo ra mamati ang tao nga dunay simbahan, dunay Ginoo. Kundili kung nakadungog ang tao nga dunay Dios, kung nakadungog ang tao nga dunay Ginoo, kinahanglan iyaning susihon, iyaning tugkaron. Kay sa panahon nga iyaning tugkaron og susihon, iyaning makit-an ang kasuguan o kining maong kasuguan muhatag kaniya ni kagawasan. Og kung iyaning ikinabuhi, mao nang giingon ni Santiago, kung magpadayon sa pagtamod ni ini, ang gipakita dinhi panalanginan gyud sa Dios. Usa ka dakong panalangin nga dili mabayran og salapi, kabalo mo unsa kanang kausaban, kabag-uhan sa tao. Daghan nga mga tao nga nangita og kabag-uhan, nangandoy og kausaban, mga ginikanan, mga kalalakinan, kababayan-an, o atanang tao nangandoy kabag-uhan o kausaban. Usa sa gipakita dinhi nga pamaagi ang pagpamalandong, ang pagpakisusi, ang pagtamod diha sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo.
Kinahanglan mao gyud ni buhaton sa tao. Kay wala nay laing gikinahanglan nga mahimong kapartner sa tao aron siya makalingkawa sa bisyo, ang pulong lang sa Ginoo. Kung ako wala ko magbasag Biblia, dili ko makabalo nga doon na di ay plano ang Dios. Daghan kaayo ko nga kanang dili na ko masayran kung wala pa ko magbasag Biblia. Akong gipasalamatan ang Dios nga iya kong gidasig sa pagbasag Biblia. Akong gipasalamatan ang Dios sa mga pagsulay kaniadto sa mga kalisdanan nga akong nasinatian hagian. Kay kung wala patong nga mga kalisdanan, dili ako makabasas bala ang kasulatan. Mao nang gikalipay na ako ang kalisdanan nga akong nagian. Gikalipay na ako ug akong gipasalamatan ang Dios nga iya kining gitugot sa akong kinabuhi kay taliwala sa akong mga kalisdanan kaniadto nihatag kog panahon sa pulong sa Ginoo. Ug sa akong paghatag sa panahon sa pagbasa sa pulong sa Dios, daw matag karon og unya nakigsulti ang Dios kanako. Daw matag karon og unya ang Dios maghatod og mga bag-og mga mensahe nga mao'y makatabang kanako, nga mao di ay makatabang usab kaninyo aron kita mahimong andam og sangkap sa pag-atubang sa katapusang hukmanan nga gipakita o gibilin sa atong Dios nga gilagaran. Mga igsoon, sakit sudungon, sakit paminawon nga adunay mga tao nga matay tungod sa bisyo. Maguulta nga mamalandong, kanang maguulta nga maghuna-una nga adunay pamilya nga nabungkag, mga relasyon nga nawagtang, mga maayong hunahuna, maayong kinaiya nga wagtang tungod sa bisyo. Ikaw ug ako, dili ta kalimod ani. Bisan ka ng mga tao nga naay bisyo, muadmitar na sila nga tinuod ning inyong nadunggan. Nga akong nasabtan. Nga wala giulaing ikahatag sa bisyo, kundili ang kalaglagan. Dili ra bagyo diha dayon ang kalaglagan, hinahinayon pagyod nya na maghari dayon ang problema, muhari dayon ang kabati sa kinaiya, kabati sa nahuna, kabati sa pagpuyo. Daghan nga mga panalangin nga mausik, makawang kon ang tao harian sa bisyo. Mao ni usa sa mga gitawag nato nga kaaway nga dili mabuntog sa kaisog, sa abilidad, dili nato mabuntog sa dugo ug sa unod, kundili mabuntog kini diha sa pagpadayon sa pagampo. Apan kinsa man ang magampo sa Dios nga makasiguro ta nga tubagon sa Dios ang mga anak sa Dios. Importante diha sa pagampo, labi na sa pagpangayo, importante ang relasyon nato sa Dios. Kay kung mangayo ta nga wa tay relasyon sa Dios, dili ta tagdon sa Dios Amahan. Nganuman, kay ang prinsipyo sa Dios nga gipakita, dili siya maminaw sa mga taong makasasala. Ya klaro man kaayo nga ang tao nga makasasala wa gyud relasyon sa Amahan. Ang problema kay gilibog sad ni nga kung wala man gilibog ang mga tao og dili na mo'y gitudlos Biblia. Pananglitan, ang tao nga makasasala wala man say katungod ug wala di man siya paminawon sa Amahan. Kay matod pa sa Juan 9:35, ako lang tan-awon mga kigsunan kung wala ba ko malimot. Juan 9:35, ako ning nabasahan kagahapon. Ako ning tan-awon kung mauban ni. Dili.
Ako ang tanaw na kung asa to dapit. Sa Juan ba to o sa Lucas? Nga ang Dios dili mamati sa pagampo sa mga taong makasasala. Dili gyud siya mamati. Ako sang pangitaon kung asa to. Nga naghisgot siya nga ang Dios dili maminaw, di mamati. Bisan sa sa Juan 9, Juan 9:31. Ang usa ka tawo nga naayo mauni ang ihang nasayran. Kining tawhana naayo ni siya o giayo ni siya ni Jesus, unya gi-interview siya sa mga Pariseo ug sa mga Saduseo. Nya miingon din siya sa Juan 9:31. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasala apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa ihang gisugo kanila. Usa sa mga sayop nga mga pagtudlo, kini bitawng mga tawo nga nagtahod nga nangamatay mao'y ilang ampuan. Dili naman na siya kana bitawng makaingon ta nga makapamuhat pa. Ang gipakita sa Biblia, ang taong patay na wala na siya ay mabuhat ni wala na siya mapaabot pa. Wala na nagante kinatapos na ang tanan kaniya. Ang problema mauni, dunay mga simbahan nga pananglitan si Juan mga kigsuonan namatay. O niya si Juan matinumanon, si Juan mga kaigsuonan nagtahod sa Dios. Samtang si Juan nga magampo sa Dios, paminaon gid siya sa Dios. Pero kung mamatay na si Juan, natapos na ang tanan kaniya. Sumala sa gipakita sa Biblia. Wala na say mabuhat. Ang problema, ang mga buhi nga nakaila kang Juan, nagampo ang mga buhi kang Juan aron si Juan mao'y magampo sa Dios. Ang problema, si Juan di naman nakahimo sa pagampo sa Dios para sa mga buhi. Pero kung imong lantawon, naay pa nag-inampuay sa mga taong nangamatay. Yes, ang mga patay, pwede sila makaampo, pwede sila makahangyo, pero dili sila tugutan ni paminaon sa Dios. Dili sila tubagon sa Dios ug dili sila hatagan sa Dios. Kabantay mo atong usa ka dato nga namatay. Yes, tinuod nga nagampo sa Dios. Pero wala siya hatagi sa Dios sa iyang gihangyo gipangayo. Nga matud pa papatua sila sa roh sa ako ang mga igsuon kay dili siya gusto nga ang iyang mga igsuon nga 5 ka mga igsuon mahipunta siyang naimutangan. Unsay tubag ni Abraham, tuan na sila si Moses, tuan na mga propeta, tuan na mga magtutudlo. Sila na ang bahala nga mopasabot. Kung dili sila mutuo, bisag do na pay mabanhaw, dili gid sila maluwas. Nganuman kay maunay gusto sa Dios. Dili ta pwede nga musunod ta sa atong gusto ug ato pang ipasunod, iapil, iangin pa nato ang Dios. Usahay sa ang problema sa tao kay unsa gani gusto nato mo'y atong sundon og maupay gusto nato nga maoy sundon sa Dios. Ang giklaro sa Biblia nga ang mga taong nangamatay na dili na sila pwedeng ampuan o hangyoon aron sila mo'y moampo sa amahan. Kundili kitang mga buhi mo'y moampo. Lamang aron dunggon ta sa Dios, mga kaigsuonan, una sa tanan sa atong unsa may mga requirements sa panahon nga mangayo ta. Usa sa mga gipakita diha mga kaigsuonan kung mangayo ta sa Dios, una gyud nga requirements nga atong susihon o klarohon kanang naa ba tay relasyon sa Dios. Kay kung naa tay relasyon sa Dios, una sa tanan dapat makaila ta niya ug siya nakaila nato. Kay kun mala ba mga kaigsuonan, tagaan ko kamo og kanang pagpadayag.
Kung ikaw mangayo, muhangyo sa tao nga dili nimo kaila. Dili nimo kaila. Ug ang tao nga imong gihangyo, wa sad kaila nimo. Tagaan ka. Kay sa tao nga kaila nimo, unya kaila sad ka, muhangyo ka. Lisod kang balibaran. Kay ngano man, kaila man ka. How about kung labaw pa sa kaila, kanang imog yung naakay relasyon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. I hope inyo ning nakuha. Dapat inyo ning maapsan. Lahi kaayo mga kaigsuonan ang kahimtang kung ikaw mangayo or muhangyo sa tao nga kaila ka, or ang tao sad na kaila nimo, kaysa muhangyo ka sa tao nga wa ka kaila ug wa pud sa kaila nimo. Labaw na kung wa gyud nay relasyon nimo. Mauna nga sa pagpangayo mga kaigsuonan, kay maminaw magyud ang Dios sa mga pag-ampo sa mga taong nagtahod kaniya, sa mga tao nga nagtuman sa iya mga sugo, kung ato ning makitaan sa atong kinabuhi, igsuon ko sa Ginoo abli kanunay ang igdulungog sa Dios sa atong mga pag-ampo alang sa atong mga kaigsuonan nga nailalom sa bisyo. So unsa may pinaka importante natong utingkayon atong relasyon. Relasyon nato maubitaw ng ikaw ug ako kinahanglan tang mutuog mudawat ni Jesus. Kay ngano man si Jesus namatay pero nabanhaw. Dunay mga tao nga giampuan nga namatay, ang problema wala mabanhaw. Nagpabilin silang patay. Nagpabilin silang dili kadungog, di kabati. Kay matod pa sa gipakita nga hulagway sa kahimtang sa mga buhi ug sa mga patay, dunay bungaw nga nag-ali. Nga dili makadungog ang mga buhi sa mga hangyo sa mga patay, ug dili pod makadungog ang mga patay sa mga hangyo sa mga buhi. Naay bungaw nga nag-ali. Sumala sa gipakita diha sa diskasyon ni Ginoong Hesus sa kinabuhi ni Lazaro o sa kinabuhi sa kadato. Kitang mga magtutuo nga nagtuog Biblia, nasayod na o nakasabot na niining tanan nga akong hisgutan. Usa nga angay natong ampingan ang atong relasyon sa Dios, sa dihang mangayo tagpabor sa Dios. Kay ikaw ug ako nga nagtuman ug nagtahod sa Dios ug nagtuman sa mga sugo sa Dios, kita ang gikinahanglan sa mga tao nga naa sa sala. Ikaw ug ako mao ilang gikinahanglan aron makalingkawas sila gikan sa mga pagkaulipon sa sala, pagkaulipon sa bisyo. Susaon man gawas sa pag-ampo, kinahanglan ato silang tudluan, ato silang walihan, ato silang sangyawan. Mudawat man silag dili, mutuo man silag dili, sa pagkakaroon importante masangyawan nato sila. Kay sa panahon nga atong ikasangyaw ang mensahe sa Dios, sila na'y bahala kung dawaton bagdili. Human nato kini mabuhat sa pagsangyaw, ipadayon nato ang pag-ampo ug panghangyo aron ang balang espiritu magapanarbaho sa mga taong atong gisangyawan. Wala ta makig-away sa dugo ug sa unod, nakig-away ta sa paagi sa espiritu ng bahin. Importante sa ato ang pagka Kristohanon, magpabilin tang matarong, magpabilin tang adunay pagtuo, magpabilin tang putli ug dunay kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, ug magpabilin ta sa mga mensahe sa Dios. Kay maunay hinigiban nga gibakita ni Apostol Pablo diha sa sa Epeso kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 18. Buhata kining tanan matod pas bersikulo 18 diha sa mga pag-ampo. Lamang nagsangyaw ta, nagampo ta,
ni sakripisyo ta apan kung pilion ragyod sa tao ang bisyo, siya nay manubag ni ini ngadtos atubangan sa Ginoo. Siya nay manubag ni ining tanan. Kay ang kabag-uhan magsugod gyud nas desisyon sa tao. Dili gyud mo abot ang kabag-uhan kun dili mo desisyon ang tao nga papuy og dawatog tuhan iya ang atong Ginoo. Nabag-o ka tungod kay mingtuo ka og may desisyon ka nga sundo nato siya samtang buhi pa. Mao hinungdan nga kung muwali kas mga tao diha sa mga merkado, sa mga barangay, sa mga syudad ug sa kabukiran, dili tanan nga mudawat, dili tanan mausab mababag-o. Kay ngano man dunay mga tao nga nagtuo Ginoo pero kutob ras pagpamati og pagtuo nga dunay Ginoo pero wala nila buhata. Wala mo simba, but ipasabot dili andam sa pagpatudlo. Kay kun ang tao manggod musimba, unsa may rason nganong musimba? Unsa may gikinahanglan nga ibutang sa atong nahuna kasing-kasing nganong kinahanglan ta musimba? Una gyud sa tanan mga kaigsunan, ang pinakaimportante nga atong masabtan nganong kinahanglan ta musimba, dili tungod kay makahalad ta. Ay pwede manggutang muhalad bisag asa. Kana bitang dili sa ingon nga nagpasidungog ta. Kay pwede manggutang magpasidungog sa Dios bisag asa. Unsay imong buhaton? Buhata sa pagpasidungog sa Dios. Manaa man ka sa imong Pinoyanan, manaa man ka sa imong trabahoan. Pwede ka nga makapasidungog ana sa Dios. Pwede ka nga ang imuhang pagpanarbaho, imo nang gibuhat para paghalad nimo sa Ginoo. Kanang imong pagpanarbaho, pwede na nga gihimo nimo o gibutang nimo sa imong naunang kasing-kasing, halad nimo nas Ginoo. Unsa man di ay katuyuan nga nung kinahanglan gyud ka musimba, mga kaigsunan, aron ka makakaton, aron ka masayod sa mahitabo pa nga umalabot. Maubitaw na si Apostol Pablo, mga kaigsunan, nagdasig siya kanunay ni Tito, nagdasig siya kanunay ni Timoteo ug sa uban pa niya mga kaabag. Matod pa diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4:2, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayod, daniha, badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailob ang mga tao. Ang tinuod nga tao nga nagsangyaw sa pulong sa Dios, naghatod sa mga mensahe sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, una sa tanan mubadlong yon. Mao ba ni makita nato sa tanang simbahan? Dili tanang simbahan ang giwali, mga kaigsuonan, mensahe sa Dios. Kay ngano man dunay mga simbahan nga ang ilang giwali, ang gipakita sa mga tao sila mo'y sakto, ang Biblia mo'y sayop. Mao na nga dunay mga wali, mga kaigsuonan, imong madunggan nga labaw ang simbahan kaysa Biblia. Mga igsuon, ang simbahan nga wala magdalag kaluwasan, dili anda mo tabang sa tao aron makalingkawas sa bisyo. Simbahan nga wala magtudlo sa mensahe sa amahan. Kana bitang wala mo badlong, dili mo dasig aron mubiya sa bisyo. Dili tudloan niya ang tao. Kung ang simbahan wala magtudlo sa pulong sa Dios, ang mahitabo sa maong simbahan way kausaban. Unya asa man unya paingon ang taong way kausaban. Asa man unya paingon ang taong way kabag-uhan. Makasulod bas bagong langit
og bag-ong gingharian sumala sa gisaad ni Kristo? Dili. Dili og dili gayod sumala sa gipakita sa mga mensahe ni Pablo sa dihang nagsulat siya sa maong libro bisan sa Korinto. Way makaadto sa gingharian sa Ginoo nga bisyoso. Mahinungdan ikaw og ako, gidasig ako sa Ginoo nga ako ning mapaabot kaninyo nga sa atong pagkakristohanon o pagkamagtotoo piyaan nato sa hingpit ang bisyo. Kung doon na pa kay bisyo o tinaguan, ako kikaong gidasig nga imo ning biyahan samtang di paulahi ang tanan. Biyai kini sa paagi nga imong makit-an gyud ang pagtulunan og mga mensahe sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Tipigi, tun-i, dawata ang mga mensahe sa Ginoo. Kay ang mensahe sa Ginoo maunay bugtong makatabang nato aron magmadaogon ta sa pakigbatok sa bisyo. Mga igsoon, kinsa ba ang makatabang? Ang makatabang ang mga taong hamtong nga mauuntay muwali og mutudlo diha sa simbahan o sa mga kasimbahanan. Ang mga taong hamtong, mga kaigsuonan, mga taong wala magpakasala, tinud-anay nga nagtuman og nagtahod sa sugo sa Ginoo. Kinsa man ni sila? Katong mga magwawali o mga pangulo sa mga simbahan nga walay bisyo. Apan kung naay mga bisyo ang mga nagdumala sa simbahan, dako kay nagproblema. Dako kay nang problema, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan ikaw ug ako matudloan gyud sa pulong sa Ginoo. Matudloan gyud sa mga mensahe sa Dios. Kay gipakita sa Biblia, mga kaigsuonan, nga dunay mga magtutuong bisyoso paghapon. Og dili na tutugutan nga lakip ta, apel ta niini. Diha sa Epeso 4, mga kaigsuonan, versikulo 17, giuluhan ni Apostol Pablo ang bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Busa sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo nga dili magkinabuhi sama sa mga dili magtotoo kansang mga unahuna wala hinungdan. Og kansang kaisipan anaa sa kangitngit, nahimulag sila sa kinabuhi nga gihatag sa Dios, kay wala man sila mahibalo niini tungod kay wala man sila mamati. Nawad-a na sila sa kaulaw, nagpatuyang na sila sa ilahang bisyo ug nagbuhat sa tanang kalawayan. Kinsa man ni sila? Mga taong dili mamati kung walihan. Mga taong dili maminaw kung imong tambagan og siran sa pulong sa Dios. Pero ayaw kabalaka, ayaw kaluya kung mawali ka nga dili nila paminaon. Kay wala na kay tulubagon ana. Lamang kung imo silang giwalihan ug ato silang gisiran, dili nato tugutan nga mapul-an ta sa pag-ampo sa Dios para kanila. Ipadayo nato ang pag-ampo ug paghangyo nga ang mga tawo nga naasbisyo sa umalabot makalingkawas sila niini ug makaalagad na sila sa Ginoo. Mga igsuon, ang gipakita dinhi sa atong panag-uban ang bugtong makatabang aron ang tao makalingkawas sa bisyo, kitang manghamtong. Buti pasabot ang mga taong walay bisyo, ang mga tao nga nakalingkawas na sa bisyo. Kung ikaw nakalingkawas na sa bisyo, wala na kay bisyo, ayaw usiki ang higayon. Kay usa ka nga gikinahanglan sa imong pamilya ug sa imong mga kaila nga maoy muwali ug magampo para nila aron sila sama kanato makalingkawas usab sa kamatayon gikan sa bisyo.
Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magtabang kanato kanimo. Nga sa atong pagpuyos kalibutan, dasigon ta kanunay sa Dios nga atong gilagaran. Nga dili gid ta mubatig kaluya o mubatig pagkatapulan sa pagwali niini ngadto sa uban. Atong pangayoon kanunay sa Dios nga mag-awas ang kadasig sa atong kasing-kasing sa pagkat-on og pagtuon sa mga pulong sa Ginoo samtang doon na pa'y panahon. Dili na to usikan ang atong mga nakatunan. Dili na to usikan ang atong nasugdan nga sakripisyo nga naminaw ta og nagkat-on sa pulong sa Ginoo. Og ato gayud kining i-share ngadto sa uban kay kun ato ning nabuhat kita gayod iyang pagagantihan. Magampo kita mga kaigsuonan og akong gipasalamatan ng Dios nga sa atong pakiguban ang Dios kanimo ning tabang. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat kami nga imo kaming gipahinumduman o gidasig nga sa among pagpangalagad kanimo. Imong gipakita gipasaksi kanamo kung unsa gayod ang among kinabuhi karon ug kaniadto. Nga diin imo kaming gibag-og, imo kaming giluwas ug imo kaming gihawas gikan sa bisyo. Tungod kay duna kay plano nga kami maoy muhatod sa imo mga pulog mensahe sa mga tao aron sila makalingkawas sa kamatayon sama kanamo. Salamat o Dios nga padayon mo kaming giyahan, dasigon, ubanan, panguluhan sa pagdala o paghatod sa mga pulong nga maoy muhatag kapag-uhan sa ako mga kaigsuonan. Salamat o Dios sa imong tubag o pag-atiman kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga mong gilagaran. Dungog mga pagdaig, pagpasalamat. Amog hihalad diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, kini inyong suon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye. God bless.